Adunay survey nga gipahigayon dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Nagsugod kini nga survey 2000. And in 2010, human sa napulo ka tuig nga subsub tinuig nga pag-survey, napamatud-an nga 90% sa atong mga igsuon nga mga Pilipinhon kanunay gayod malaumon nga magdawat sa bag-ong tuig. Bisan unsa kalisod ang Pilipinas, dili mo minus sa 90% sa mga Pilipino ang magtuo that there is a better future, a better Philippines in the coming year. O sibo gyud kaayo, tukma kaayo sa atong gisaulog nga Jubilee year karong 2025 tungod kay ang atong mahal nga Santo Papa nagtakda ni ining tuig 2025 nga tuig sa paglaom. Apan asa man gikan ang atong tinuod nga paglaom. Ang atong ikaduhang pagbasa, nagsulti ka nato kung asa nagagikan ang atong tinuod nga paglaom. Kini nga paglaom wala magikan sa mga butang nga atong nahuptan. Wala magagikan sa dungog nga anaa kanato o sa gahom diin kita naglingkod o nagtindog. Kini nga paglaom nagagikan lamang sa Ginoo. Ang Ginoo nga nagpakatao ug nagpuyo uban kanato. Kini nga Ginoo nga nagpakatao, nahimong kauban nato dinhi sa atong pagpakabuhi sa kalibutan, ug ning agi siya sa sabakan sa usa ka inahan, sama kanatong tanan. Mao nga ang pangilin nga atong gisaulog karon sa atong pagdawat sa bag-ong tuig, mao ang pangilin sa pagkainahan ni Maria, inahan sa Dios. Tugutan nato nga mutudlo si Maria kanato nga unsao nato sa pagdawat ug pagpuyo ang bag-ong tuig. Dunay usa ka butang nga gihimo ni Maria sa dihang mibisita kanila ang mga magbalantay sa karnero. Dito sila sa pasungan, naghigda ang bata. Ugunya dunay mga magbalantay sa karnero nga mibisita kanila. Ug maanindot kaayo ang giingon kanato ni San Lucas nga atong ebanghelista. Nahinumdom si Maria niining tanan. Niining tanan nga wala niya masabti hangtod ni adtong higayuna. Ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining tanan. Namalandong siya. Ganahan kaayo ko sa binisaya nga translation gikan sa original nga Griego nga pulong. Sa in-Ingles, ang gipanggamit Mary pondered, pondered or treasured, treasured. Sa binisaya na malando. Sa Griego nga pinulungan, sinetire, sinetire.
dunay duha ka pulong nga nahilambigit dinhi niining sinitirie nga original nga Griego nga pinulungan. Sun o terio. Tirio. Sun meaning or sin meaning together. Og ang pulong tirio is to keep, to treasure, to guard, to protect carefully. Buti pasabot, ampingan pag-ayo. Ampingan. Ampingan nga dili mawala. Ampingan nga dili mabura. Ayuhon siya pag-amping tungod kay mahinungdanon kaayo siya. Ug unsa man kini ang mga butang nga ampingan ni Maria sulod sa iyang kasing-kasing. Mao kini ang mga katingalahan nga butang, ang plano sa kaluwasan nga sa hinay-hinay gipakita sa Ginoo. In the gradual unfolding of events, Mary will understand the things, the plan of God for the salvation of people and of the whole of creation. Ug unsaon niya kini pag-amping, ampingan kini niya pinaagi sa pagpamalandong. Nindot kaayo ang translation, pagpamalandong. Ang pulong landong, no? Landong. Na ay, kung nainitan kita dito sa gawas, musilong kita kay gusto kita nga dunay landong. Og ang landong, gikan kini sa usa ka istruktura o usa ka butang nga taas sa atong ulo. Nalandungan kita. Kung musulod kita dinhi sa simbahan o sa balay o sa dunay atop o ilalong ba sa kahoy, naa kita sa landong sa kahoy o unsa nga building. Landong. O kung mamalandong kita, buti pasabot nga naghuna-huna kita og mga butang apan adunay nagiya sa atong mga huna-huna. Mao nga kung moingon kita na malandong kita, wala lang kita maghuna-huna nga kita-kita lang, kundili adunay nagiya kanato. Uban sa landong, no? Landong, no? Giya, pananglitan, mugamit kita og mga tudling sa Biblia aron atong pamalandungan ang atong kinabuhi. So, nahinumdum ako panahon sa akong ordinasyon sa pagkaobispo, kining ebanghelaryo giturong sa akong ulo, no? Nalandungan ang akong ulo sa ebanghelyo aron sa akong mga desisyon ang mugiya kanako bunga sa akong pamalandong sa landong sa ebanghelyo. Landong sa ebanghelyo. O kung atong tan-awon kining landong, no, nga anaa ibabaw kanato, mao kini ang presensya sa Ginoo. Kung nahinumdum kita ni adtong Exodus, no, pagpanaw sa mga Israelita gikan sa Ehipto, diin sila ulipon aron mahimo silang gawasnon nga nasod, muadto sila sa promised land sa Kanaan, ning agi sila sa disyerto. Og didto sa disyerto, dunay mga panahon nga wala nila nabati ang presensya sa Ginoo.
Mao nga ilang gihangyo si Moises nga hangyoon ang Ginoo nga magpakita ang Ginoo og mga timaan sa iyang presensya. Ug unsa man ang gipakita sa Ginoo aron ang Israel magpadayon sa ilang panaw. Ang nahitabo, nagpakita ang Ginoo, pinaagi niining atong gitawag og pillar of clouds. Panganod, no? Panganod nga nag-una kanila. O ang panganod maoy ning landong kanilang tanan, no? Naglandong kanilang tanan. Ug unya panahon sa gabii, it is a pillar of fire, no? Kalayo ang maglandong kanila aron sa ilang paglakaw diha sa kangitngit dunay mugiya kanila. Kini nga konsepto kining presensya sa Ginoo, no? In the presence of the pillar of the cloud or pillar of fire. Gigamit nato kini nga simbolo panahon sa kasal, no? Sa kasal dunay veil, dunay belo, no? Nga atong ibutang sa ulo sa mga kaslunon, no? O kining belo sama sa mga Israelita nagpahinumdom sa mga kaslunon o kanatong tanan nga nagtambong niini nga sa ilang pagsaad sa paghinigugmaay sa usag-usa ang Ginoo presente, ang Ginoo nag-uban kanila o mukuyog kanila diha sa ilang kinabuhi sa kamingyoon. O bisan unsay mahitabo, maayo og daotan, molahutay ang ilang paghinigugmaay tungod kay ang Ginoo nag-uban kanila. The smaller version of the veil, mao kining mga mantilya, no? Sa una, kadtong manimba nga mga babae, no? Magsulob sila og mantilya. And the symbol of that is like what happened to the Israelites o kadtong mga gipangkasal. Ang Ginoo uban kanako. Og tungod kay uban man ang Ginoo kanako, walay akong kahadlukan. Walay akong kahadlukan tungod kay ang Ginoo uban kanato. Ug mao kini ang giingon sa atong unang pagbasa. Panalanginan unta kamo sa Dios. Moises, bless the Israelite people, no? Panalangini sila. Ug unsa man ang imong isulti kanila, kini ang mga pulong nga imong gamiton. Panalanginan unta kamo sa Dios. Ampingan unta kamo niya. Ipakita unta niya, ipadanag unta niya ang iyang dagway diha sa inyong mga panagway, ang iyang presensya diha sa inyong mga panagway, ug hatagan unta kamo og kalinaw. Dili ba kung moingon kita, Bishop, Father, pwede ba nimo ako panalanginan o i-bless? Nga naman, kay mag-take ako sa board exam. Panalangini ako tungod kay dunay akong desisyon nga akong pagahimuon. O nagsakit ako, I will be submitting myself for a surgery. Pwede mo ba ako panalanginan? Ug unsay buhaton sa pari o sa obispo nga manalangin ni ining mga tawhana. Iyang itaas ang iyang kamot ug iyang ibutang sa ulo sa maong tao. Aron gikan sa landong sa iyang kamot, mabati sa maong tao ang presensya
sa Ginoo. Pag-abot ni Jesus dinhi sa kalibutan, pagkahimugso niya, isip tao ug nagpuyo siya uban kanato, ang tibuok kalibutan napuno sa iyang presensya. Mao nga si San Ignacio de Loyola nag-ingon, we have to find God in everything. In everything. Mao nga nag-ingon siya, dili ako mopili sa usa ka kinabuhi nga malipayon o masulubon, lawas nga baskog o masakiton, haruhay o kabus, taas nga kinabuhi o mubo nga kinabuhi. Walay bali kini kanako, dili nako igsapayan, because in everything I will be able to find God in all that will happen to my life. Bisan sa akong mga kalipay, bisan sa akong mga kapakyasan, God is telling me a message. Bisan sa akong mga sala, bisan sa akong mga sipya, dunay gisulti ang Ginoo kanako. Mao nga importante kaayo nga sa atong pagdawat nining bag-ong tuig, una sa tanan, magpasalamat kita sa Ginoo sa daghan nga mga grasya nga atong nadawat. Ikaduha, mangayo kita og pasaylo sa Ginoo sa mga kakulangon nga atong nahimo, batok kaniya, batok sa atong isig kataw, batok sa atong katilingban, batok sa atong kinaiyahan, o batok sa atong kaugalingon. Ug unya, maningkamot kita nga motuon sa mga sipyat, gikan sa mga sipyat o mga kalapasan nga atong nahimo sa nanglabay nga mga panahon. Mao nga, kung ato kining himuon, madawat nato ang bag-ong tuig nga bukas nga kasing-kasing, gaan ang kasing-kasing, ug tungod kay bukas ang atong kasing-kasing, mahimo kitang punon sa Ginoo sa iyang mga grasya. Ug kitang tanan sama sa gibuhat ni Moises ngadto sa mga Israelita, ug akong usbon kini alang kaninyo ug kanatong tanan. Panalanginan unta kamo sa Dios sa iyang grasya. Panalanginan unta kamo aron ang inyong mga panagway magpakita sa panagway sa Dios ngadto sa uban. Ug panalanginan unta kita sa Dios sa iyang kalinaw. Amen. Malipayong bag-ong tuig kaninyo tanan. My dear brothers and sisters, I'm very happy for the feedback that I received from so many people that our webpage is really helping people to be close to God through our social media platform. I would like to invite you to like, follow, share, and subscribe our social media accounts in Facebook, Instagram, YouTube, and TikTok, named @Tandag Diocese. Thank you very much, and God bless you.